Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Balik ta karon sa atong live debate, no? Friendly debate. Seventh-day Adventist batok sa Roman Catholic Church in second set. So ang ikaduhang topic sa second set, pamatud-an sa Seventh-day Adventist ang ikapitong adlaw sa semana nga Sabado. Mao ang adlaw ipapahuli sa mga Kristiyano wala sa Biblia o referensya. Okay, so dili na ni walay referensya, aduna na kini referensya. Okay? Usbon ako pamutud-an atong igsuon nga si Brother Dan Maasin sa Seventh-day Adventist. Ang ikapitong adlaw sa semana nga Sabado, mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. So, kaning Bro Dan, aduna kay 20 minutos para sa pagtindog sa imong argumento. Time starts now. Okay, so mayong udto o mayong paniudto sa naniudto. Kami diri maniudto mi diri pulong sa Ginoo. So salamat sa padayon nga naminaw sa maong debate mga kahigalaan o mga kaigsuonan nako nga mga Seventh-day Adventist. So karon mao na pud ang ato ang kahigayonan sa pagpamatuod nga ang ikapitong adlaw sa semana o Sabado mao ang igpapahulay sumala ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia o referensya. So klarohon ako ang tema mga kahigalaan ha nga ang tema ang ikapitong adlaw sa semana o Sabado mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia o referensya. So ang basihan mga kaudlawan Biblia, no? Sa adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano, apil ang nagtumong kini sa mga Kristiyano mga kahigalaan. So Biblia o referensya mo ibasihan sa akong pamatuod sa karon. So ato na actually ang kini unta no nga tema mga kahigalaan. So dili na ko ni unta angay nga pabarog pa jud kay tungod nagbarog na ni. Padayon man ni nga nagbarog mga kahigalaan. So ang ato karon mga kahigalaan nga ato na lang paligunon no ang barog no ang gipabarog na hanungod sa adlaw igpapahulay nga mao ang ikapitong adlaw sa semana o Sabado. So ang basihan Biblia o referensya mga kahigalaan. So ang dili na ko magdugay-dugay pa kay tungod kay basin makulabos na puko karon sa oras. Una nga teksto mga kahigalaan nga magpamatuod unsang adlaw ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia. No mao nay duha ka punto nga ako ang kuan sa karon mga kahigalaan. Duha ka mga objectives ang akong i-present sa inyo ha sa karon nining kahigayuna. Una nga objectives atong pamatud-an or ato ang ipahayag kung unsang adlaw ang adlaw nga igpapahulay. Ang ikapitong adlaw ang ikapitong adlaw nga Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Og ang ikaduha, kini nga adlaw nga igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana, mauusab ang ikapitong adlaw, mausab ang adlaw nga igpapahulay sumala sa Biblia og referensya. So adto sa Biblia mga kahigalaan, unahon nato nga pagbasa sa Biblia ug unsang adlaw ang adlaw igpapahulay nga gisulti sa Biblia. Mao unta ni ang akong basahon nga version kung ning sugot sa challenge ang akong kaatbang. Kay matod sa akong kaatbang nga wala kunoy mabasa ikapitong adlaw sa semana. Now, basahon na to kung tinuod ba gyud nga wala ikapitong adlaw sa semana nga gisulti sa maong teksto, Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10. Gigamit ni mga higalaan nga version sa akong katbang sa first set, Contemporary English Version. Matod pa din remember that the Sabbath day belongs to me. Okay, verse 8. You have 6 days with you when you can do your work, but the 7th day of each week belong to me, your God. Unsa mga kahigalaan? Ang ikapitong adlaw sa matag semana mao ang iya sa Ginoo nga imong Dios. Og sa verse 8, ang iya sa Ginoo ang nabilong sa Ginoo dapat na tumdumdumon mao ang adlaw igpapa
hulay. So klaro ni ini nga version mga kahigalaan sa contemporary English version sa latest nga version mga kahigalaan nga ang adlaw igpapahulay specific nga gisulti mga kahigalaan ikapitong adlaw sa semana. Kay ang ilaha aning daganan ikapitong adlaw human sa pagtrabaho. Kung gamiton na niya karon nga argumento mga kahigalaan, ana tay gipreparar ni ana nga pangutana. No, kay ikapitong adlaw kuno sa human sa ikapitong adlaw nga pagtrabaho. So ato nang paabuton og ilan ang gamiton nga argumento. Now karon, klaro na nga atong mabasa sa Biblia. Ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana. Ni ana mga kahigalaan. Paki-off lang sa microphone sa mga nakapaminaw, no? Brad Dani, okay lang i-off sa nimo imong microphone. Now, unsa man ning adlaw ang ikapitong adlaw sa semana mga kahigalaan. Matud pa sa Merriam-Webster Dictionary. Gamiton na to kay referensya man. Merriam-Webster Dictionary mga kahigalaan kung naamoy mga Merriam-Webster Dictionary nga app, kung i-type nimo mga kahigalaan ang pulong Saturday, no, ang pulong Saturday, tagaan kani ang kahulugan. Diya ang kahulugan. The day of the week between Friday and Sunday. The seventh day of the week. So ang ikapitong adlaw sa semana suwala ni Madam Merriam-Webster mga kahigalaan, mao ang Saturday. Ang Sabado mga kahigalaan. Now, ning pabor ba, ni uyon ba ang mga igsoon natong mga Katoliko ni ini nga gisulti ni Madam Miriam? Di mga kahigalaan sa ilahang libro nga gisulat ni Reverend Peter Geierman sa ilang libro The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Familiar na ni si Bradani. Muna nga paabuto na kung iyahang mga bagong pangutana ni ini. You know? The Converts Catechism of Catholic Doctrine, page 50, matod pa dinhi. Which is the Sabbath day? Ang tubag, Saturday is the Sabbath day. So klaro mga kahigalaan, sa maong sitas nga akong gibasa o sa maong referensya nga akong gipahayag sa karon, nga ang Sabado ikapitong adlaw, ang ikapitong adlaw sa semana maong adlaw ang igpapahulay o kini mao ang adlaw nga Sabado. Matod pa sa mga referensya nga akong gibasa. Di pa sa www.dictionary.com i-browse nimo, i-type nimo mga kahigalaan ang word nga Sabat, tagaan kaniyang kahulugan. Unsay kahulugan nga iyang gigamit? Diya. Ang word nga Sabat, ha? Sabat, diya. The seventh day of the week, Saturday. Kini ba iya sa mga Kristiyano? Basahon na daw padayon nun. As the day of rest and worship. As the day of rest and religious observance among Jews and some Christians. So klaro mga kaigalan, ha? Ang akong mabasa sa www.dictionary.com. Diha na to mabasa nga giingon, religious observance among Jews and some Christians. Sa iyahang gisulti kaganiha sa first set, although humanan man to, din lang ko na to usbon, nga para lang sa mga Hudiyo. Pero ang maong diksyonaryo, ang maong referensya nagsulti, apil ang Christians. O kinsa man nga mga Christians, di ang mga higala. Mga Sabbath keeper na mga higala. Klaro nga some Christians. Ang pag some Christians, Christian na. Basig moingon na siya nga, tanan ba nga Christian, bro, ang referensya kay sumalaman sa Kristiyano. So klaro mga kahigalaan nga kini gisulti nga dili lang sa mga Hudyo, apil ang mga Kristiyano. Di apa referensya akong gamiton mga kahigalaan ang mga libro. Kasaysayan ng pasyong mahal ni Hesukριστong Panginoon natin, copyright 1949 by Ignacio Lona and Son. Ang gamiton ako karon is PDF file, no? Kay page 2 ni siya sa PDF file pero sa magazine page 5, no? Diya sa page 2 siya kay PDF file lang akong gamit. Ingon din at sa Henesis na libro nalalaman ay ganito
nang lalangin nitong mundo nitong Diyos na totoo kaarawan ng Domingo. Tinutuot siniyasat ng Santa Iglesyang Dilag ang sa Henesis na sulat, aniya ay pawang tapat at Diyos ang napahayag. 6 na araw bago nangyari itong mundo, 10 nang gawin ang tao, nagtahan sa ikapito itong Diyos na totoo. Unsay giingon? Ito'y pasunod sa atin. Unsay ingon? Pasunod sa atin. Wa giingon nga pasunod sa mga Hudyo. Pasunod sa kanila. Ang giingon atin. Dili apel ang Kristiyano ana. Ambot lang og ingnon ba sa ako ang katbang nga dili na apil ang Kristiyano sa word nga atin. Ilaha ra ba ning libro? Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain, na kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Klaro mga kaigalaan. Ang sunod, ang Sabado'y ipangilin. Ang Sabado, dili mga kaigalaan nga basig moingon na siya nga kanang Sabado diha adlaw ipapahulay nga iya na sa mga Hudyo. Na dako nga pagtilaw mga kaigalaan kay ipasunod ra ba sa atin? Dili sa mga Hudyo mga kaigalaan, dili ra sa mga Hudyo. So klaro og tin-aw pa sa mineral water, no? Sa akong gibasa ni ining sitas og mga referensya. Nga ang Sabado ikapitong adlaw sa semana mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristohanon. Now, karon, biblical sa Biblia mga kaigalaan. Ang mga Kristohanon ba nagbantay ba sa adlaw igpapahulay? O second objectives mga kaigalaan. Klaro na sa referensya nga ang adlaw igpapahulay para na sa mga Kristohanon, pero ang pamamatod kung sila ba nagbantay nini. No, diya. Biblia og referensya sa gihapon ang ato nga basahon. Basahon una naton no sa pag-ila kung kinsa kining mga Kristohanon sa Acts chapter 11 verse 26. Basahon ako kini sa American Standard Version, matod pa dinhi. And when he had found him, he brought him unto Antioch, and it came to pass that even for a whole year they were gathered together with the church and taught much people, and that the disciples were called Christian first in Antioch. So ang mga Kristiyano, mga disipulo mo ang gitawag. Unsa nga verse? Unsa nga verse? Acts 11:26, no? Okay, American Standard Version. Okay, salamat. Okay, so ang mga apostoles pinadala gitawag og mga Kristohanon. Una, dili mo di pasabot nga ni ana silang higayuna gitawag, ni ana lang sila matawag sila nga Kristiyano na sila ni ana lang higayuna. Kung dili nga sila nga mga apostoles kay ang pulong Christian mga kahigalaan, no? Sa wala pa nakahibalo although kapila na siya gipahayag. Pero ang pulong Kristiyanos nagikan kana sa Greek word nga Christianos, nga ang iyang kahulugan followers of Christ. So as long as ikaw sumusunod ni Kristo, tawag ka nga Kristiyano. Now, another text mga kaigalaan, contemporary English version. Ha? Sabay kay mao ni paborito niya gisigi gamit, mao lang pud niya tong gamiton sa karon. Acts chapter 13 verse 13 to 14 unya loksota sa verse 42 to 44. Matod pa din Mr. Moderator, pilang oras? Mr. Moderator? Ang oras. Okay. 7 minutes and 30 seconds. Sige. Matod pa sa maong sitas mga kaigalaan. Paul and others left Paphos and sailed to Perga in Pamphylia. But John left them and went back to Jerusalem. Verse 14. The rest of them went on from Perga to Antioch in Pisidia. Asa sila ngadto sa Antioch mga kaigalaan. Unsay ilang gihimo dito? Then on the Sabbath they went to the synagogue and sat down. Unsay gihimo? Niadto sila og naglingkod. Verse 42, ang istorya nagsulti nga pag humagbasa mga kahigalaan, no, gipangutana kung basig na sila i-share. No, si Pablo ni tindog og nag-share sa pulong sa Ginoo mga kahigalaan. Now, na-amaze ang mga naminaw. Verse 42, diya ang balita.
As Paul and Barnabas were leaving the synagogue, the people begged them to say more about these same things on the next Sabbath. Verse 43, unsa si Pablo ang sa pagkahuman, no, paggawas nila, ang mga katawhan na unsa mihangyo nga isulti ni sa sunod nga Sabado. Imagine mga kaigalaan, gihangyo pa nga nung sunod nga Sabado kung dili na ipapahulay nila karon kinsa man ang naa sa sulod sa sinagoga, mga Hudiyo ra ba? Verse 43, after the service, many Jews and a lot of Gentiles who worship God went with them. Paul and Barnabas begged them, kinsa ning si them, kining mga Diyos o Gentiles nga nag-worship sa Ginoo. Sa iha, uyo na siya nga ang Kristiyano, duha na siya Hudiyo o mga Hintil. So diri makita nato mga kaigalaan, no? Unsay giingon ni Pablo sa ila? Paul and Barnabas begged them all to remain faithful to God. Unsay gihangyo? Magpabilin nga matutom. Wa gyud ningon nga ayaw na mong balik sa Sabado kay ugma ta dapat. Wa gyud niingon. Ang iyang giingon, pabilin nga maglig-on matinud-anon sa Dios. Who had treated them with undeserved grace. Verse 44. The next Sabbath, almost everyone in town came to hear the message of the Lord. Klaro mga kahigalaan niini nga sitas, nagpamatuod nga si Pablo usa ka Kristiyano nagbantay sa adlaw igpapahulay. Now, napay oras Mr. Moderator? 4 minutes. Time check. 4 minutes and 30 seconds. Okay. Kini bang adlaw igpapahulay mga kaigalaan sa sugo diri nga atong nabasa sa Exodus 20 nga ikapitong adlaw sa semana nga atong gibasa mga kaigalaan. Nausab ba ni? Nawala ba ni o giusab ba kini nga sugo mga kaigalaan? O kaugalingong website sa mga Catholic apologists. www.catholicapologetics.info. Matod pa sa maong statement mga kahigalaan ni ini nga website. The commandment, remember to keep the Sabbath day holy, was not changed or abrogated, and never rightly can be, for it is one of God's eternal and therefore unchangeable commandments. Ilahang libro, ilahang website, maoy nagsulti sa maong dinalan mga kahigalaan. Di pa. Unya ra ko niyong tabasahon pero kay di basahon na nato kay napa may timpo. The Christian Sabbath, ilahan ning libro. The Christian Sabbath, the genuine offspring of the union of the Holy Spirit and the Catholic Church, his spouse, the claims of Protestantism to any part therein prove to the groundless, self-contradictory, and suicidal, consisting of 4 editorials on the above subject published in the issue of the Catholic Mirror of 2nd, 9th, 16th, and 23rd of September 1893. Gin-publish ni sa Catholic Mirror ang author si Baltimore. O di ay ingon sa page 9. He finds that the Bible, his teacher, is consistent in both parts. That the Redeemer, si Kristo, during his mortal life, unsay mortal life sa iyang pagkabuhi bilang tawo, never keep any other day than Saturday. Unsay gingon? Walay gibantayan nga laing adlaw maliban sa Sabado. Last 2 minutes. The gospel plainly evinces to him this fact. Whilst in the pages of the Acts of the Apostles, the Epistles, and the Apocalypse, not the vestige of an act canceling the Saturday arrangement can be found.
atod sa maong libro, wa gyud bisan pagbasahon pa nimo sa mga buhat sa mga apostoles, sa mga sinulat, sa mga episode o sa Apokalipsis, wala gyud kay mabasa nga gi-cancel, giwala ang kining kamatuoran nga gipahayag sa Biblia. Now, di apa? Padayon. Next paragraph, second paragraph. The Adventist, di ang giingon nila about sa Adventist. The Adventists, therefore, in common with the Israelites, derive their beliefs from the Old Testament, which position is confirmed. Imagine 1 minute. Position is confirmed by the New Testament, endorsing fully the life and practice of the Redeemer and his apostles, the teaching of the sacred word for nearly a century of the Christian era. Unsa ko no? Nagtudlo sa panahon sa mga Kristohanon. Ligon 30 segundos. Kahigalaan. Taginuton ta ng 30 segundos kay di apay daghan, pero hinaot unta nga ang atong kaatbang ni makahibaw gini di apa sa conservapedia.com, mga website ni mga kaigalaan, trusted website kini mga kaigalaan. Matod pa dinhi, Christians keep the Sabbath on the 7th day as instructed by the Torah and by the practices of Jesus during his life and by the first century Jerusalem church. Okay, time up. Timing yung kay ka, bro. Conclusion Okay, ko pagtingin sa na lang. So, daghang salamat sa imong pagbarog, sa imong argumento, atong igsuon nga Brother Danny sa Seventh-day Adventist. So, ari na ta karon sa 15 minutes cross-examination. Pwede ka na tubig, me? Tagay tubig. Ay, sorry. Sorry. Ino sa bagong igab. Okay, 1 minute, pero minom og tubig. Ay sa tubig. Kay kapoy ba na yung magwali? Kadyot lang. May inom sa ko. Ino sa tubig. Wag mo ko kainom tubig ko, human pamahaw. Di lang sa kuminom. Go. Okay. So, 15 minutos ang atong cross-examination. Ang mo cross-examine si atong igsuon nga sa Catholic Faith Defender na si Bro Dan. Imong oras, palihog ko, Bro Dan, go ahead. Okay, salamat po, Tab. Ako nga ni-briefet, mga sa akong asbang karon. Ako na nimo Brad Dan. Kini bang pagtun-an ninyong mga SDA nga kung walay mabasa ang Biblia, dili ang ituuhan. Unsa tinuod yun siya? Tubag. Ang tema nako mga kaigalaan, dili wala man ko magpanamatuod kung angay bang tuhuan ang mabasa o ang dili mabasa. Ang akong tema, ang adlawng igpapahulay, ang ikapitong adlaw sa simana o Sabado, mao ang adlawng igpapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Diha ko pangutana. Okay, preliminary question pa man tanin ako god. Pero di lang sige ako lang ni ilisdan. Okay, sumala tema nga imong gipamatud-an nga. Pamatud-an nimo nga Sabado, ikapitong adlaw sa simana, mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Unsa man tinuod imong imong tema? Okay, klaro Brad, kay putol-putol imong tingog na, di maklaro. Okay, akong baliton kay dili daw maklaro ang tingog. Kining tema nga imong gipamatud-an nga imong pamatud-an nga Sabado, ikapitong adlaw sa simana, mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Ang pangutana, insakto ba ni o dili na insakto? Sumala sa akong gipabarog kaganiha, napabarog na nako, so insakto gyud na kay napabarog naman nako kaganiha. Okay, salamat sa nindot og giano nimo nga tubag. Matod nimo insakto din imong tema nga imong pamatud-an nga
ikapitong adlaw sa semana, Sabado, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Kining atong mabasa sa balaang kasulatan diha sa listahan sa mga pulong adlaw ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudyo. Ang tanong sa man sayo ni Tinoni. Diya. Kanang gibasa nimo nga listahan sa mga pulong nga igpapahulay sa Sabado. Komentary na sa mga Katoliko nga nagtuo sa pareho nimong baruganan nga para na sa mga Hudyo ra. Apan ang inyong libro na niangkon Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, Go ahead. piling nasulat sa listahan Stop the sa time. mga pulong adlaw igpapulay ikapitong adlaw sa semana. Hello, Brad, Dani. Bro. Usma mo kuan kay nilag ka sa kuha. Objection. So to? Kay ang iyang tubag dili haom sa akong pangutana. Ang akong objection, man Sige. akong objection. Kini bang nasulat sa Biblia sa listahan sa mga pulong adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudyo. Tinuod ba ni o dili ni tinuod? Man akong pangutana. Okay. Okay. So mahitungod sa listahan sa pulong sa Biblia ang imong pangutana. Okay. Okay, So diya. tubaga palihog for 30 seconds. Mr. Moderator, ang di akong tubag. Ang akong tema, ang Sabado, ikapitong adlaw sa semana, mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Wa man ko nagpamatuod nga bahin sa mga Hudyo. So, ang imong pangutana bahin man sa mga Hudyo, ang atong topic bahin man sa mga Kristiyano. So, wa ni haom ang Okay, imong okay. pangutana sa maong tema. Okay. Okay, klarohon na to ang inyong tema, no? So ang gibarugan ni sa Seventh-day Adventist nga ang adlaw igpapahulay dili lang ni para sa Hudyo kundi para usab sa tibuok Kristiyano, tama? Mo na imong point sa Bradan? Dili lang para sa Hudyo. Ang tema, Alagay. ang adlaw igpapahulay, ang Sabado mo yung adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. So na apil diha ang sa mga ang giingon nga wa ko nagpamatuod kung iya ba na sa mga Hudyo ra o dili. Okay. Ano na Sige. akong kwan. Okay, kini So- mo lagi ni akong pangutana. Sumala sa listahan sa mga pulong, ang atong mabasa man gud diha mao man gud nang naa sa imong tema nga adlaw igpapahulay Sabado, ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudyo. Ang pangutana, tinuod ba ni o dili ni tinuod? Kana lang. Unsa man na kanang komentary Mr. Moderator, objection. Ako lang ipaklaro Okay, kung go kanang nasulat ba nga iyang gibasa. Komentary na o teksto na sa Biblia. Tungganan karon ang pagpanubag. Dili ang pagpangomentaryo. Na may objection, no? Giklaro lang Objection niya. ko ah. Kung sa komentary ba na sa imong gikutlo nga listahan sa pulong. No? Okay. So mo na iyang objection. Okay. So unsa man iklaro ang imong pangutana kung nagbase ba gihapon ka sa listahan sa pulong nga giingon diha ang ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudyo. Mao man ay nakasulat sa listahan sa pulong, nasayod man ta ana. So mao ba na ang imong gitukoy o imong gipunting sa imong pangutana? Kuan ba kanang komentary ba sa Biblia ang imong pangutana? Taruha ang imong pangutana, bro Dani. Okay. Mao nang gigamit mo. Ay tungod sa listahan sa pulong. Okay. Ako gigamit ang listahan sa mga pulong. Kay mao man gud ang tema nga iyang gipirmahan. Sabado, ikapitong adlaw sa semana, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Unya, naaman sa listahan sa mga pulong, alang man lagi sa mga Hudyo. Wa kong pangutana, tinuod ba ni o dili? Kani nasulat sa listahan sa mga pulong ba tinuod ba ni o dili? Wa ko nangutana og komentaryo ba ni o dili? Tinuod ba ni o dili ang akong pangutana? So akong i-handle akong tema objection Mr. Moderator ang akong tema ang adlaw ikapitong adlaw sa semana o Sabado mao ang adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Wa ko nagpamatuod nga sa mga Hudyo. So akong i-address sa imuha kung dapat bang tubagon ko na kay isip ikaw nagpa-fair man ka. Yes. So angay bang tubagon ko na o dili? Tubagon nimo na, no? Tubagon nimo na. So mutubag ka kay iya man ang pangutana.
sugod mo man nagingon niya nga premise pa sa iyang mga pangutana ba kay nagsugod pa man para maklaro ang unsa iyang ibukhad kay nigamit man siya og listahan sa pulong, iya lang pong giklaro na kung apil ba gyud ang tibuok katilingban sa Kristiyano sa adlaw igpapahulay. So tubaga lang, total kanang naamang gyud na siya sa Biblia, naalang na siya sa listahan sa pulong, so diha siya ni kutlo para pod malinawan pud na siya nga isyu. Okay, so at least kigiyatag ang kaygayanan sa kuan. So continue ang time, Mr. Moderator. Okay, so diya akong tubag. Since nga imuha nang gikuha sa listahan sa mga pulong, dili na dili sa sitas or mga teksto sa Biblia, ang akong tubag kana sayop. Ngano man, kana siya komentaryo sa inyuhang Biblia, kay inyuhang Biblia man sa Katoliko, nga which is gibase sa pagtuo sa kung unsay ang kanang komentaryo gibase sa pagtuo sa maong nag-translate niya ng Biblia nga amo ang Roman Catholic. Pero klaro sa akong gibasa na nga mga referensya og mga version sa Biblia, ilabi na diri sa akong gibasa nga dictionary, no, sa pulong Sabat nga nag-ingon, the seventh day of the week, Saturday, as the day of rest and religious worship among Jews and some Christian. So sa ato pa, okay, 30 kung atong basihan sayop 30 seconds time up. no, kung mao ang sa akong gipamahayag, okay. Okay. Follow up na kong pangutana. Kay matod nimo, sayop ang nasulat sa listahan sa mga pulong nga nagingon adlong ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Akong follow up pangutana, o yun puli ka nga, sayop din ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado, mao'y adlong ipapahulay. Di maklaro na ko yung mga pangutana. Unsa Okay. klaro. Okay, di daw maklaro ang pangutana. Akong pangutana, akong balikon ha. Gipanghimakak manimo nga sayop ang nasulat sa listahan sa mga pulong nga nag-ingon adlang ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Ingon man ka nga sayop. Ang akong pangutana, kay sayop man kahani, sayop pud ay nang ikapitong adlaw sa semana nga adlaw ipapahulay ninyo. Tubag. Ang imong pangutana is paalasi. Ang iyang unang pangutana, nga ang adlaw igpapahulay Sabado alang sa mga Hudyo. Mao toy giingon nako nga sayop. Pero ang ikapitong adlaw sa semana nga igpapahulay sumala sa Biblia og referensya nga akong gibasa nga alang sa mga Kristiyano, mao toy tinuod kay ning angko naman inyong libro. Pero og imong ipagawas nga sa mga Hudyo ra, mao nay sayop. Okay. Akong balikon ang punto sa akong pangutana. Balikan ako. Ako balikon gyud ako aron maklaro sa mga naminaw nato karon. Kay kining listahan sa mga pulong, mao man ni ang tema nga imong gipamatud-an. Mo gani nga ako ning gamiton kay aron gyud nga mugawas ba unsa ang tinuod. Ang nasulat mungod sa adlaw sa listahan sa mga pulong, adlaw ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw Biyernes ug matapos kini sa adlaw pagsalop sa adlaw Sabado. Gidili ang pagtrabaho nining maong adlaw. Mao ni ako kang gipangutana, tinuod ba ni o dili ni tinuod? Gitubag naman na nako. Kung sa mo tubag pa nako butro. Unsa may sakto nimong sayop? Para tubag. Tinuod o dili tinuod? Kana laging giingon nga alang lang sa mga Hudyo or sa mga Hudyo ra mao nay sayop. Kay ang inyong Biblia, ang referensya na og ang mga libro ninyo nagpamatuod nga dili lang sa mga Hudyo kundi apil mga Kristiyano. Gusto ka basahon pa nako butro. Okay. Dictionary, dictionary.com. Sabat, the seventh day of the week, Saturday. Sana to. Religious observance among Jews and some Christians. So gyapila diha unya ingon pa dinhi sa inyong libro nga Christian Sabat nga kana siya gitudlo hangtod sa panahon sa mga Kristiyano. 30 seconds time up. Mao na sayop ang imong giingon diha nga para lang sa mga Hudyo. Okay. Naamang guna sa ato ang debate format. Sa atong debate format number 10 nga categorical question must be answered categorically. Apan kay dili man ka mutubag, ako na lang ilisdan na akong pangutana. Gitubag na oy, categorical. Gitubag na ako categorical oy.
Okay, akong follow-up kong pangutana. Sa teksto nga imong gigamit, Acts chapter 13, verse 13 to 14, mabasa ba nato diha nga na mahulay silang San Pablo? Mabasa. Okay, mabasa. Depende sa gusto nimong ipasabot. O depende sa imong punto. Kung ang imong gipangayo ang letra por letra, dili na mabasa. Pero Okay. kung ang gipasabot, na mabasa. Okay. Sa matod pa nimo, dili mabasa letra por letra. Sa ato pa, bakit asayo imuhang tema nga imong gipamatudan? Diya. Wala man po sa akong tema nga akong pabasahon letra por letra. Ang nadra pamatudan. Pamatudan gud. So kana siya nagpamatod. Nakaklaro ana oh. Oh. Diya to. The rest of them went from Perga to Antioch in Pisidia. Then on the Sabbath day, they went to the synagogue and sat down. Okay. Naglingkod. Okay. Alam po nagkirig-kirig na sila diha. Wala man ko nangutana. 5 minutes and 30 seconds. Okay. Akong follow-up pangutana. Puyon di ka karon nga nagpamatuod ka sa imong tema nga walay mabasa sa Biblia. Akong kwan. Ang akong pagpamatuod dili lang nabase sa giingon nga letra por letra. Kay ang Biblia nagsulti nga ang gabasa dapat mosabot. Ang essence o ang diwa sa maong teksto nagpamatuod nga sila nagpahuway sa adlaw igpapahulay. Dili lang man letra por letra ang basihan. Kung ikaw og tinuod ka nga debatador, kay bao ka ana nga prinsipyo sa debate. Okay, follow-up na kong pangutana. Kung doon na ko'y mabasa sa Biblia nga si San Pablo wala nag-observe sa adlaw ipapahulay sa mga Sabadista, uyunan ba nimo nga sayop ka? Ang imuhang trabaho mao man ang pagbungkag, dili man ang pagpamatuod. Pamatuod naman ka. Ha? Cross-examination ba man ni ako? Wa pa man komuniko. Oo, gani. Dili man nimo trabaho magpamatuod, nimo kay mobasa naman ka, mapamatuod man ka. So, trabaho man nimo pagpangutana, dili man ang pagbasa. Sige. Kaya git-challenge bang ko nimo kaganya, hatagan ko ti kag-challenge karon. Okay. Kung doon na ko'y mabasa nga si San Pablo sa adlang igpapahulay, wala nagpahulay, kundili nakiglantugi. Uyunan ba nimo? Maunay imong basahon. Okay, maunay imong basahon. Ang imong basahon, si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay nga Sabado. Maunay imong basahon? Wa pa ko matag og teksto. Gani maunay imong basahon? Ako kang gito. Okay, ako basahon ko man na gani unta kay Acts 17 verse 2 man na imong basahon, pero basahon bisag ako pa imong basa. Simba pa kay siya diha. Okay. Unsa man dawaton nimo ang challenge dili? Mao lagi kung maunay imong basahon kay imo man kaha ng basahon. So basahon nimo nga si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Maunay imong basahon. Okay. Akong basahon ang Buhat kapitulo 18, versikulo 4 ngadto sa 5. Mo na akong basahon. Okay, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator, klaro ha. Klaro ang iyahang challenge sa ako basahon niya. Ang iyang basahon, ang iyang basahon, Mr. Moderator, si Pablo wala magbantay sa ikapitong adlaw nga igpapahulay. Mao na iyang basahon ha. Okay. Sige, noted. Si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Mao na iyang basahon. Okay. Okay. Mupadlok sa kog pangutana. Kung basahan na. Kay mo na imong basahon. Basaha kay Okay. Wala magbantay. Sige, basahon nimo. Okay, buhat. Start time resume. Okay. Condition po, Mr. Moderator. Kung dili na niya mabasa kanang iyang giingon nga si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay, siya mo isayop. Ikaw mo isayop ha? Okay, akong basahon ha. Hindi. Dawaton mo nimo nga ikaw mo isayop. Sige, ako sang basahon. Okay. Basahon na dili kay gipasabot. Lahi na diha gipasabot. Paminaw sa Buhat sa mga Apostoles, kapitulo 18, versikulo 4 ngadto sa 5.
Niya ang atong mabasa pinangga. Kada adlaw igpapahulay nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudyo o sa mga Grego. Ang pangutana kaning makiglantugi nag-observe din na siya. Mr. Moderator, objection. Objection, Go Mr. ahead. Moderator. Ang iyang challenge sa basahon niya nga si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Mao na yang challenge. Ang So, iyang nangita kag challenge letra niya por letra. ay basahon god. Okay. Oh, okay, nangita kag letra por letra. Ay Okay. natural kay basahon. Okay. Mao man siya Basahon man. nag-ingon nga kung akong basahon nga si Pablo nakiglantugi sa adlaw igpapahulay. Unta mao na yang challenge, mao na yang gibasa. Unya iya basahon man. Unya, unsaon man ang magbasa og walay letra? O gani na akong Ang iyang gibasa, ang resulta, ang pasabot. Ang iya ha. So ug moagi tag pasabot, dili na pud na ingon nga gibasa kay gisabot re de na. objection So, sa sana iya, Mr. Moderator, Mr. Moderator, sayop ang ihang challenge ako. Ako yung unang nag-object. Isa-isa lang, isa-isa lang. Ako yung unang nag-object, Pabinosa. Sige. Ang Isa-isa lang. Mr. Moderator, ang iyang challenge ako nga iyang basahon. Dato pa, basahon niya dili kay ipasabot kundi basahon niya nga si Pablo, ang iyang basahon na mo ni, si Pablo wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Karon kay ang iyang gibasa nakiglatugi unya mangutana siya nako nakiglatugi magbantay ba? Ay iyahan nang kaugalingong Yes. pagsabot. Kay ang iyang basahon man, Ana, kanang iyang basahon ginote man ka na ko wala na. magbantay. Oh. Ginote na ko na Brother Danny ang imong ang kuan katulo niya giingon nga ang imong basahon wala nagbantay si San Pablo sa adlaw igpapahulay. So katulo pug ka ni agree. So ang imong gipasabot ang pasabot sa teksto nga imong basahon pero ang gipangita ni Brother Dan ang letra por letra nga wala nagbantay si San Pablo sa adlaw igpapahulay. Sige. No. So, usba na lang ang imong challenge kung naa kay i-challenge sa iyaha tapos i-particular sa imong pasabot dili sa imong basahon. Kung dili Okay. Okay. So Okay. Mr. Moderator, ang gipasabot sa object ako. teksto para magkasinabot mo. Mo-object ako, mo-object ako Mr. Moderator. Kay klaro man nga iyahang basahon Sige. na. So karon kay wala man siya nabasa Mr. Moderator. Unya kay ni angkon man siya nga di mabasa, siya mo isayop. Unsa man ni Mr. Moderator, ikaw ba maka pabarog niya na nga siya nasayop sa iyang gipamatuod. Sa iya. Objection moderator. Ikaw ba di ay maka-conclude? Wala biya ko Yung mga moderator bangko. So naa siya ang iyahang kuan mong god is mubasa siya pero ang iyang pasabot kundi ang gipasabot siyang gibasa. Ikaw manggod ni ang imong gusto nga mabasa ang kinahanglan ang malitok sa Biblia nga iyang basahon si Pablo wala na mag-practice or wala na tawag niyo sa to wala na magkuan sa adlaw igpapahulay. Pasensya putol-putol kay naay nagtawag nako. Ikat sa- Pasensya, naay nagtawag sa ko. So wala mo nagka sinabot no kay Brad Danny ang iyang ipasabot is si Pablo wala na nagsaulog sa adlaw igpapahulay sa iyang gibasa nga gipasabot pero ikaw gusto nimo letra por letra nga basahon kasi San Pablo wala na gyud nagpractice anang adlaw igpapahulay no so mo na nga kaya lang ikaw Brad Dan katulo nimo na gibalik katulo kaduha no tapos wala pud na siya wala pud na siya makatch up ni Brad Danny nga ang iya dayong gusto nga ipunting kundi ang gipasabot sayang basahon nga mao to ang imong gusto ipabasa. Okay. Okay, Mr. Moderator. Karon ang solusyon Okay na. ang solusyon ani karon Brad Danny usba ang imong challenge nga magkasinabot mo sa duha ka kuan no kay naa na lay nabilin nga oras duha ka minuto ug 32 Okay na. segundos. Okay na ko. Kay wala man niya ipadayon ang yang challenge kaniya. Di lang pud nako ipadayon ang challenge. Mo follow up lang ko sana. Kay gusto man gyud siya og letra por letra. Ako bitaw kang gipangutana kaganiha sa Acts chapter 13 verse 13
do na bay mabasa diha nga namahulay si San Pablo. Miingon ka nga dili importante ang litra por litra. Karon imo kung gimitaan asa mabasa nga nag-ingon si San Pablo, wala siya nag-observe sa adlong ipapulay. Asa may tinuod ani? Importante ang litra por litra o dili importante? Okay, sa imong pangutana. Ang akong tubag kaganiha sa Acts chapter 30, nag-ingon ko, depende sa imong punto. Kay kung imong gipangita sa ako litra por litra, mo nang giingon ko nga wala gani mabasa kung litra por litra. Pero kung ang gipasabot, mabasa. Mao nang akong tuwa. Pero ang imong challenge sa ako kagani karon bag-ulang, imong basahon. So mao nang nagpaabot ko nga na magbasa ka alangan mo dili nimo basahon, dili na litra por litra kay basahon gud. Unta imong challenge kung kung dunay gipasabot ni ana unta ka. Kay atong sabton based sa Biblia dili lang kay sa imong kaugalingon. So diha ka na sayop. No, so mao na dapat amping ka kay di na ko nimo malitoan na. Okay, time. 1 minute. Okay. May gamit man ka og referensya. Mogamit ko og referensya. Oh. Kining libro ni Ellen Goldwhite nga mga hitabo sa katapusang panahon nga nagkanayon. Gipugos sa yawa, gipugos ni Satanas ang katawhan sa Dios sa pagsunod sa mini nga Sabado. Ang pangutana, kining katawhan sa Dios nga gipugos ni Satanas aron sa pagbantay sa Sabado. Kinsa man ning tawhana? Mga Kristiyanos ni o mga Hudyo? Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Nasa atong roles nga ang pangutana ipahom sa tema og sa gipamahayag. So ang kanang libro wala man na nako gipamahayag. Kung gusto ka, gamitan na ron sa imuhang response kay ako imangutana ana nimo. Okay, stick lang ta sa format or sa rules. Objection. Lana sa imong pamatud-an sumala sa Biblia Okay, og referensya. Ako lang ang gigamit nako ang referensya. Kay naa man sa imong tema. Biblia man og referensya mo ako lang gigamit. Okay, ang rules lagi nato ang rules lagi nato Tama. ipahaom sa tema og sa gipamahayag. Unya wa man na nako gipamahayag. Sayon ra man nato tubagon pero kay wala man na nako gipamahayag. Ano ni siya? Ang imong gi-quote libro ni Ellen G. White, tama? Okay, sa libro ni Ellen G. White, naay gipamahayag si Ellen G. White diha na wala pud gipamahayag sa imong kadebate karon, no? So, ang inyong gisabutan nga tema haom sa referensya ug ang gipamahayag sa imong kuan. So, naay point si Bradan. Okay. So, ba ang imong pangutana pagbuhat og pangutana nga iyang gipamahayag or relevant sa iyang pamahayag basta dili lang ka didto sa wala gyud niya gipamahayag. 30 segundos. Klaro mo tubag ko or unsa to? Fire. Bradani. Pangutana siya nga haom sa iyang gipamahayag o sa iyang kuan ba? Sa iyang referensya nga gilatag. No? Kay ang kanang libro ni Ellen G. White, wala man na niya gipamahayag kay pamahayag man na ni Ellen G. White diha. So, wala po na niya gigamit ni Bradan. Ani Bradan ang pamahayag nga mahitungod ana siya nga libro, nga referensya. So, guba siya kung unsa iyang gipamahayag, ana na siya. Okay. Sige. Okay, follow up na ko ang pangutana. Di na lang ko mukuan sa referensya. Kung gusto ka, kung Mr. Moderator, kung gusto ka gamitan na ron para nga makuan. Si kaduha. Sa imong response. Ay, ko lang. Kay mupalab sa ko pangutana. Kay ingon man ka nga dili sa nako ni gamiton ang referensya kay wala man ni sa imuhang gipamahayag. O ako ni gamiton basta himuon nimo ning rason nga mingkawas ko sa tema. Mo na nga dili lang sa puna ko pugson ang kuan. Gamit. Karon sa imuhang stand ba sa imong barog o sa imong response? Lagi. Okay. Ako last question. Excuse me sa Bradani. Last question na ni Bradani. 30 seconds. Ihatag ko ng 30 seconds sa pagtubag. So, latag ka o isa ka pangutana. Okay. Akong follow-up pangutana. Kini bang makiglantugi sa adlong igpapahulay
nagbantay ba ni sa adlang ipapahulay kining nakiglantogi? Okay. Tubag. Tumaga palihog, Kung bro, ang Bradan, 30 segundos. di ang tubag. Kung ang gilantogian party sa pulong sa Ginoo, apil na siya kay nganuman. Ang ilahang mission is para i-spread ang maayong balita. Pero kung ang ilang gilantugian parte sa yuta nila o pila ang ilang bahin o sa ilang pangabuyan, mao nay sayop. Pero kung parte sa Biblia, applicable na aw kuha na siya kanang apil na siya. Kay bisan pa sa panahon ni Ginoong Hesus mga kahigalaan. No? Si Kristo Okay, gali time adlaw up. papahulay nagiglantugi man. Okay. So, nahuman ang cross-examination. So, salamat kaayo sa pagtubag, Bradan. Salamat po sa pagpangutana, Bradani. So, response ta karon, no? Another 20 minutes nga response paghuman ani cross-examination na pod sa Seventh-day Adventist to the Catholic to Brad Danny of the Catholic Church. So, Brad Danny, 20 minutes, imuha na. Okay. Salamat sa ato ang talahuron nga moderator ingon man usab sa makauspa sa ako ang pinangga nga kaatbang Bradan Maasin. Matod pa sa akong kaatbang nga pamatud-an kuno niya ang Sabado o ikapitong adlaw sa semana mao ang adlaw igpapahulay alang sa mga Kristiyanos. Mao lang nga ako siyang gipangutana nga kadtong nasa listahan sa mga pulong naghisgot man gud dito nga adlaw igpapahulay Sabado ikapitong adlaw sa semana. Mo to nga ako tong gigamit mga eksunan. Unya dili man siya mo tubag ato. Mo na nga ako na lang pong giilisdan ang akong pangutana. Migamit siya og teksto sa balaang kasulatan aron sa pamahayag o pagpahaom sa iyang gipamahayag sa pagpabarog o sa pagpamatuod sa tema nga iyang pamatud-an. Iyang gigamit ang teksto. Kinilang teksto nga ako ang nalista mo ako ang gamiton sa pag counter sa iyang gipamahayag. Iyang gigamit ang buhat sa mga apostoles, kapitulo 13, versikulo 13. Kung doon na ba'y mabasa nato mga kaigsuunan nga ang mga Kristiyanos na mahulay sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Atong basahon ang maong teksto. Ang uluhan nining maong teksto buhat kapitulo 13 versikulo 13 miabot sila sa Antioquia o sa Pisidia. Niya ang atong mabasa. Si Pablo o ang iyahang mga kauban milawig gikan sa Papos o miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto o mibalik sa Jerusalem. 14. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia, o sa adlaw igpapahulay milingkod sila sa sinaguga. Misulod sila sa sinaguga o milingkod didto. Klaro kayo mga kaitunan nga wala gyud mabasa nato nga silang San Pablo nag-observe o nagbantay sa adlaw ipapahulay nga 7th day of the week. Ang atong mabasa adlaw igpapahulay. Ako naman yung gipasabot kaganiha na kining adlaw igpapahulay o Sabat equivocal terms kini. Duha ka buok kahulugan. 7th day Sabat o first day Sabat. Wa may mabasa nato dinhi pinangga nga silang San Pablo nag-observe o nagbantay sa adlaw igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Atong ipadayon sa 42 matod pa sa atong pinangga nga igsuon Bradan Maasin iyang teksto nga iyahang gigamit. Atong basahon ang maong teksto buhat 13:42.
Sa pagpanggula na ni Pablo o ni Bernabe sa sinaguga, gidapit sila sa mga tawo sa pagbalik pagkasunod adlaw igpapahulay aron saysayan pa sila niining mga butang. Wala man giingon dinhi sa maong teksto nga sa pagpanggula ni San Pablo o ni Bernabe sa sinaguga, gidapit sila sa mga tawo sa pagbalik pagka adlaw igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana kun Sabado aron sa pagpamahulay. Ang tuyo nilang San Pablo pinangga nga misulod sila sa sinaguga sa adlaw igpapahulay kun 70 of the week o Sabado, dili aron nga mag-obserba sila sa pahulay sa mga Hudiyo. Kundili nangabig sila aning panahona, nagwali sila. Kung nagbantay pa sila, nag-observe pa sila, ganong ila pa mangwalihan, kauban naman niya ang iyang walihan, ayang nasa sulod sa sinaguga. Ang punto nato mga kaigsuunan nga kumo kay misulod ang punto sa atong mga kaigsuunan nga mga Sabadista ilabi na sa atong kaatbang karon kumo kay mingsulod sa sinaguga minglingkod na mahulay na dayon. Tinuod mga kaigsuunan kay akong balikon ang tuyo nilang San Pablo sa pagsulod sa sinaguga sa Sabado o ipitong adlaw sa semana aron pagpangabig. Kung mosulod sila Domingo dito sa sinaguga, kinsa mailahang kabigon, kinsa mailang malihan nga may tao dito sa sinaguga. Mao na nga ikapitong adlaw sa semana misulod sila sa sinaguga. Kaya aron nga dili pakawang ang ilahang pagsulod dito pagbali. Magbali sila Domingo ni white tao sinaguga. Langaw ilang giwalihan. Mao na nga 7 day of the week o sa adlang Sabado adlaw ipapahulay sila misulod sa sinaguga. Nya ako di ay pinangga mosulod ko sa manha di ko sa inyong simbahan o Sabado. Ani pa na di ko sa Sabadista. Dili man. O usa ka sukwahi, usa ka palpak nga miyo ang gipabarog sa atong kaigsunan. Ang pagsulod ni San Pablo o sa iyang mga kauban sa sinaguga adlaw ipapahulay, wa na magpasabot nga sila nag-observe na, nagbantay na. Doon na sila ay toyo dito, unsay toyo nila nga misulod sila dito aron pagwali, pagpangabig. Kinsa ba ilang kapigon? Kadtong mga Hudiyo. Aron mahimong Kristiyanos, dili kay mingsulod sila sa sinaguga aron kabigon ang mga Kristiyanos nga mahimong Hudiyo. Naon sa gibali naman hinuon sa tong pinangga ang sitwasyon. Ang Kristiyanos naman hinuoy kabigon ngadto sa pagka-Hudiyo. Usa ka balik-ad nga pagtulunan ang gipabarog sa atong pinangga kakaatbang sibdadan maasin. Kay wa man gyud mabasa nato diha nga si San Pablo ug iyang mga kauban nagbantay sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Nya naa man na sa iyang tema. Di palpak atong pinangga sa iyang gipamahayag. Karon, ako siyang gihatagan og challenge nga kung mabasa nako nga si San Pablo nakiglantugi to sa adlang igpapahulay, buot ba ipasabot nga si San Pablo nagbantay sa kapitong adlaw sa semana? May ingon nun siya nga iya mahinon kong pangitaan og litra por litra nga asa mabasa nga si San Pablo nga nag-ingon nga si San Pablo wala nagbantay sa ikapitong adlaw sa semana. Kanaring makiglantugi, nagbantay di sa ana. Mo na nga salab tunon nya kini atong pinangga. Moingon nga adili importante ang litra por litra. Ang importante nga naay masabot. Kato di akong gihatag nimo. Di man lagi nimo to sabton. Wala man na imong sabton. Kato ra mo pabor nimo. Unya ang kanang dili mo pabor nimo. Dili nimo sabton. Na mahulog ka mato nimo ikaw dili angay. Muna nga si San Pablo sulod sa sinaguga kung atong basahon ang buhat kapitulo 18 bersikulo 4 ngadto sa 4 ngadto sa 5 nakiglantugi man si San Pablo atol sa adlaw ipapahulay
nan kun Sabadista pa San Pablo, nabantay pa siya sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Nganong maglantugi pa man. Maglantugi ay pa din ang mga kauban naman mo. Kita o, Katoliko ko, ikaw si FD. Mo naglantugi ta, ay dili ta pariha. Isupod og kauban mo maglantugi. Ang pastor sa atong pinangga, okay ra kung maglantugi, kung itong sa maayong balita o panggito. Dili lang ko kanang mga personal nga lantugi. Wa man pud ingon ang kung mao nay punto sa atong pinangga ay kung ingna nga ang tuyo ni San Pablo sa pagsulod sa sinagoga sa iyang paglantugi dili to mahitungod sa maayong balita o dili to mahitungod sa pulong sa Dios. Mahitungod gito sa pulong sa Dios. Muna nga dili day basihan ang musulod lang sa sinagoga sa adang ipapahulay nagbantay na. Kay kung tinuod pa nga nagbantay si San Pablo, wala na mahimong lantugi ay. Unya, naglantugi ay man, di. Klaro nga wala sila nagbantay sa adlang igpapahulay. Unya, abil kay mabasa nimo dito nga minglingkod sila sa sinagoga. Nagpahulay, nagbantay na sila. Nagpahulay sila dito, dili ingon nga pahulay nga kanang nagbantay. Nagpahulay nga kanang ming relax kay tingali layo guto ilahang biyahe. Mo tong lingkod sila basin gikapoy sila ato. Dili lingkod, dili pahulay nga nagbantay sila sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Kay wa may mabasa nato diha. Nya dili gani nimo dawaton nga naay mabasa litra por litra ang akong gipamatud-an. Nya kanina hinuon walay mabasa imo na hinuon kung padawaton. Naon sa dili po na eksakto mga kaigsuunan. Unya 9 minutes. okay. Di kami as wala sa anti mga pwede mo gamit og referensya. Unya ako siyang gipangutan na ay noon okay man to kay wala man putol sa kwan sa tema wa man di pamahayag. Og dinhi akong gamito na karong sa akong pagpabarog ka pagsupa karon. Unya atong mabasa sa libro ni Ellen Goldwhite nga mga hitabo sa katapusang panahon page 161 nga gipugos sa yawa ang katawhan sa Dios sa pagsunod sa mini nga Sabado. Unya mingon siya nga dili kuno adlang igpapahulay ang Domingo. Na kung mao man gani na nga dili adlaw ipapahulay ang Domingo, klaro kayo nga mini giday ning ikapitong adlaw sa semana nga Sabado. Unya kinsay nagpugos sa katawhan sa Dios nga pasundon ang katawhan sa mini nga Sabado. Si Satanas man. Unya naa pa gyud na sa pamplito ni Ellen Goldwhite, pamplito sa Seventh-day Adventist nga kadaugan sa gugma page 42 nga nagkanayon si Satanas nagmando sa mga Hudyo sa pagpabugat sa Sabado. Unya imong pasundon ang mga Kristiyano sa anang maong adlang igpapahulay kapitong adlaw sa semana nga dili man na iya sa Ginoo. Kay sa mga libro nga ginamit nako ang Ellen Goldwhite dili man gid ingon nga bias ning maong referensya kay sa STE man nga libro. Wa man gani mulaban ninyo nga nagbantay sa ikapitong adlaw Sabado. Gani miingon pa man hinuon dani maong libro nga si Satanas mao pinag mando sa mga Hudyo aron sa pagpamukat sa Sabado. Kung sa mga hitabo sa katapusang panahon, page 161 na dipugos yawa ang katawhan sa Dios sa pagsunod sa mini nga Sabado. Kini ding inyong gisunod ay mga kaigsuonan nako nga mga Sabadista, pasaylo ako ninyo kung nasakitan mo nining ako ang gisulti apan dili ni nako tumong og tuyo aron nga kamo akong pasakitan. Ako lang ning gigamit mga kaigsuonan aron sa pagpahibalo ninyo kay basin og nagtuo ko nga wala mo nakabasa nining maong
libro ni Ellen Goldwhite nga mga hitabo sa katapusang panahon, page 161, nga si Satanas ang yawa di maoy nagmando sa pagsunod sa mini nga Sabado. Nganong mini man kay sa mga teksto nga gihatag sa atong pinangga, wa man gyud mabasa nato didto nga ang mga Kristiyanos nagbantay sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Unya, miingon ang atong pinangga nga wala kunoy sugo nga ang Sabat o ang adlaw ipapahulay giusab. Wala man ko nag-ingon nga giusab ang adlaw ipapahulay, nagpadayon man ang adlaw ipapahulay. Kay ang sugo sa Ginoo sumala sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, remember the Sabbath day and keep it holy. Mao man sugo. Wala man giingon dito nga remember the 7th day of the week. Ako lang ning balikon bisan ako na ning gigamit kaganiha. Remember the 7th day of the week and keep it holy. Kung mao man gani na sugo sa Ginoo, aw mubiya ko aning akong gibarugan karon nga pundok. Kung mao man galing na apan kay dili man na maoy sugo sa atong Ginoo, mao nga nagpabilin kung nagbarog ni ining mao pundok na akong gibarugan. 5 minutes. 5 minutes. Okay, salamat. 5 minutes. Taas. Sumala sa maong teksto, igamit mo ni sa atong pinangga nga contemporary English version sa Exodo 28. Saya ko nung challenge, kung iya ko nung mabasa dito nga 7th day of the week. Ang nakasulat dahil dito, on the 7th day of the week, it's 7th day of the week. Dili man na maoy challenge na ko ganiha. Tinuod man na nga sa matag semana kinahanglan nga ang mga katawhan sa Dios, mga Kristiyanos mugahin og usa ka adlaw alang sa pagsimba o adlaw igpapahulay ngadto sa Ginoo. Kung atong sabton ang Exodo 29 ngadto sa 10 makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin kanako. Mao man sugo sa atong unya kaming mga Katoliko, kami may katuman niya na nga mausugo sa atong Ginoo nga magtrabaho ako sama sa ingon ganiha. Bro Dani. Ang i-post lang usa kay atong moderator wala pa. Pasudlo na to. Sige. Ay, sorry. Sir, sir. Dito, magbawas sa tag-member. Kadyot lang, magbawas sa tag-member kay nagkagawa siya, di siya kasuhod. Si kini. Ano exit nga dili pa man ta exit. Okay, sir, pwede na sir. Pwede na sir. Nawa siya. Ginoo. Okay. Okay, resume Sige sir, ta. sir. Resume sir, sige sir. May kay di ada si kinsa ni si Bon. Sunod na po kaluyan. May ni may kinaminaw gyud. Okay, resume ta. Giri 4 minutes and 9 seconds. Napay oras no? Brother ni padayon. Okay, salamat. Padayon to. Sumala sa 4 sugo minutes, sa 4 atong minutes. Ginoo sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 9. Hinumdumi ang adlaw igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay nga gigahin alang kanako. Kining giingon sa atong pinangga nga giusab sa mga Katoliko ang sugo sa Ginoo. Dili na tinuod mga kaigsunan, dili na tinuod pinangga nga giusab namong mga Katoliko ang kasuguan. Nagpabilin ang kasuguan
Sama sa akong giingon kaganiha nga ang mga apostoles daan ang nagbantay sa adlang ipapahulay nga Domingo. Bisan pa ang libro ni Mark Finley, ang atong basahon ang The Almost Forgotten Days by Mark Finley, page 95. Ato sang paklion ha, sa ato sa pangitaon. Ay ang libro ni Mark Finley nga Objection, Mr. Moderator. Kay kanang iyang Okay, libro go nga ahead. basahon kay bawo na ko ana. Pero ang tema man god kay trabaho man niya god mo pagmigad dili man ang pamatuod sa iyang Domingo, human naman siya pamatuod sa iyang Domingo god. Di, wala pa man ta nakadungog sa iyang basahon. Ikaw na may nakabalo. Sige. Wala ato sa siyang paistoryahon kay oras man niya karon nga magguba sa imong argumento. Sige. So naaman na diha siguro po iyang dili po diha siguro sa mobasa nga iyang barugan kun dili gupo niya imong argumento. Sige. Kung man ta nakadungog. Ikaw na nakabalo. May paka. Padayon ba? Time remaining 2 minutes and 41. sa ako sa pitaon ha, adara. Okay. Matod pa sa libro ni Mark Finley, author and compiler sa The Almost Forgotten Day. Diha sa page 95 atong basahon kung unsay nasulat sa akong teksto. Sa question and answer, kaya ang mabasa nato. Matod pa sa libro ni Mark Finley. Question: Does the New Testament teach that the disciples worship on the first day of the week? Amo ni pangutana. Answer: It is often stated that the disciples and the early church keep the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Unay sulat sa libro ni Mark Finley. Unya, unsa di ay mga kaigsunan? Bisan pa di ay ang unang mga Kristiyanos, ang mga disipulo ni Ginoong Kristo, daan na di ay nagbantay sa unang adlaw sa semana kung Domingo. Busa Objection, Mr. Moderator. Murag kini murag maya murag kini murag klaro gud nga. ano paguba sa iyong tema nga dili gid Sabado ang imong ang adlaw ipapulay mo. Mr. Moderator. Oh, Ang iyang trabaho mao paguba sa akong ipamahayag. yes. Ay nagpamatuod Di ko naman ba sa yung iyang Domingo. pamahayag? Wala na Di, Ano, barugan ano, gid niya yung Domingo. Paminaw sa ha? Barugan Ano? gid niya yung Domingo para mapalmatud-an nga ang iyang gibarugan dili gyud ang Sabado. Ano ba? So ang iyang argumento karon, Oh. ang iyang argumento karon, iyang gapamatud-an nga ang mga apostoles naa siya referensya nga gigamit nga ang mga apostoles wala na mag-Sabat kundili nag-observe sa first day of the week. Mao na ang akong pagsabot sa iyang referensya nga gamit. So wala dili ingon nga mo gamit siya og Domingo kundili na mahayag na siya Domingo kundili ang gipamatud-an bahin sa referensya nga ang mga apostoles kanang apostoles nag-observe sa first day of the week. Matod pa sa referensya ikaw sa question na ikaw ang mugubaan na unya. Okay? No, Mr. Moderator, human naman siya o pamatuod kaganiha. Ang Lagi, iyang human na. gibasa unta di ang sa rules sa kwan di usa mo imo nigar, usa mo imo pabarog. Ang iyang pagbasa sa maong teksto wa man to nagnigar nga dili na dili adlaw ipapahulay dili sa mga Kristohanon. Ang iya nagpabarog naman siya, nagingon naman siya hinoon nga Domingo na ang gibantayan. Ganiha unta iyan nang gibasa. Paminaw sa karohon na to. Dali, okay. Atong karohon nga ang mga apostoles maoy unang mga Kristiyano sa history sa Kristiyano. So sila ba kanang ang iyang mong gikutlo referensya manggod na nga dili na niya pwede usbon ang referensya, iya lang gibasa kung unsay gisulat sa author sa iyang referensya. Dili ingon nga namahayag na siya, ayaw kalimot nga ni coach og reference, ni coach og author, ni coach og libro. Buot pasabot, dili iyang pamahayag, kundili
matud sa iyang gibasa nga referensya. Ana, Okay, kumo na siya. unsa ka itong libro ha? Unsa itong libro ha? Almost Forgotten Day. Oh, by Mark Finley. Okay, sige, padayon na kay ribat ko na lang na karon. Oh. Addiction So to 1 minute and 19 seconds. Brother ni. Okay. 1 minute and 19 seconds. Nagbase ko Okay. sa iyang gipamahayag. Kaya ang iyang gipamahayag, ako man yung gipanglista, naman ko sa iyang gipamahayag nga Sabat was not changed. Ang punto mo niya, nahimo ng Domingo kay giusab sa mga Katoliko. Mo nga akong gigamit ang referensya, ang libro nga gisulat ni Mark Finley nga usa ka SDA nga bisan di ay ang mga disipulo ni Ginoong Hesus, daan na daing nagbantay o nag-observe sa unang adlaw sa semana kung Domingo. Mo na akong gigamit. Haon po ni sa tema nga akong giguba. Kaya ang iyang gipamatud-an nga tema Sabado, mo na nga akong gigamit ni nga dili di ay ibisan ang libro ni Mark Finley nagtug-an man nga Domingo ang mga disipulo. Unsay hinungdan nga nung Domingo sila nagbantay? Ila ka nang gipahinungod sa resurrection o adlaw sa pagkatanaw ni Ginoong Hesukristo. Kay matud pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 14. Kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo o kawang usab ang among giwali. Busa dili tinuot ang inyong giingon nga giusab namong mga Katoliko ang sugo sa Ginoo sa adlang igpapahulay. Nagpadayon ang sugo, wala giusab. Okay, time na ta. So, ari na ta karon sa cross-examine sa imong gipamahayag, sa imong pagguba sa baruganan, sa gibarugan ni Brad Dan. No? So, na tay 15 minutes ng cross-examination. So, basi gusto mo minom og tubig. Sige bro, padayon sa bro. Agwantaw lang. Okay. Okay. Ay pagagwanta bro. Ayaw pagagwanta bro. Okay, basi No, gusto okay. mo mangihi. Ako katulon ako nangihi. Sige. So, wala man. So, wala mag-break kadali. So, padayon ta sa cross-examination. Bradan, go ahead. Okay. So, una na akong pangutana, kanang listahan sa mga pulong nga imong gibasa. Nagsulti ba diha nga ang adlaw igpapahulay? Mabasa ba nato diha kategorikal ha? Mabasa ba nato diha nga ang adlaw igpapahulay nga Sabado dili iya sa mga Kristiyano? Tubag. Mabasa gyud Kategorikal ha? nato. Sige, basa. Babasa kay ang giingon diha adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana sa mga Hudiyo. Meaning dili gina sa mga Kristiyanos, sa mga Hudiyo. Busa atong nabasa. Salamat sa pangutana. Wala ko nang utana sa giingon nga meaning. Ang mag-ingon ka nga babasa, kanang mabasa gyud. Wala ko mangutana nga sa mga Hudiyo. Ang akong pangutana, kung mabasa ba diha kategorikal. Natural imong tubagon no kung mabasa ba gyud diha nga nagsulti nga ang Sabat dili iya sa mga Kristiyano. Okay. Matud pa sa tema nga imong gipamatud-an nga ikapitong adlaw sa semana Sabado mo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Mao gani nga may gamit ko aning listahan sa mga pulong kay sukwahi man ang gisulat sa listahan sa mga pulong ug ang tema nga imong gipamatud-an. Mo na nga ako ni gigamit. Wa ko nagamit aning aron nga akong pamatud-an unsay nasulat sa listahan sa mga pulong nga mabasa ako diha nga dili ikapitong adlaw sa semana ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. 30 seconds, time up. Okay. So di ako pangutana, ako lagi pangutana kung gisulti ba po diha nga ang adlaw igpapahulay nga ikapito mao Sabado dili iya sa mga Kristiyano. Yes or no? Kategorikal ako pangutana. O dili nato mabasa diha pero kung basta to kung atong sabton kingon man diha nga ikapitong adlaw sa semana Sabado sa mga Hudiyo. Di klaro nga dili gina sa mga Kristiyanos nabaday sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyanos wala di nung dugay-dugayon pamangod og ibutang lang dito sa mga Kristiyanos nganong sa mga Hudiyo man di nagpasabot nga dili gyud na sa mga Kristiyanos.
So nagpasabot ra di ay wad ay masulat. Okay, next question. Next question. Matod pa nimo ang diha sa buhat kapitulo 13. Ang mga apostoles diha, kana ba diha sa buhat kapitulo 13? Saturday na o dili? Kanang igpapahulay diha, Saturday na o dili? Kanang buhat sa mga apostoles 70 of the week na sa diha. Gaming sulod sila pa 70 of the week na sila. Ming sulod sila sa sinagoga. Kay akong gigamit kanina, moong ming sulod sila sa sinagoga og 70 of the week. Aron nga mga abig sila dito. Kay kung musulod sila og first day of the week, wa may tao kinsa may ilang walihan, kinsa may ilang kabigon dito. Mo na siya ang punto diha. So oyon ka nga kana siya ikapitong adlaw sa semana, Sabado na dili. Yung lagi ko na nga ikapitong adlaw sa semana, Sabado lagi na, pero dili na mo adlaw ipapahulay nga gibantayan sa mga Kristiyanos. Ang ilang tuyo pagsulod diha, nagwali sila, nangabig sila, wala sila nagbantay. Okay. Biya nang nagbali o nagbantay. Nangabig. Matod nimo ang pagwali dili apel sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Tinod na? Ang akong giingon, nangabig sila, nagwali sila nga nangabig. Wala yan Okay. nagwali o nagbantay. So, ang pagwali ba sa adlaw ipapahulay, apil na sa pagbantay sa adlaw ipapahulay dili? Klaro ha ko nimo mga kanabe, object klaro ha palihog. Kana bang Okay, pagwali? klaro ha, pangutana. Pangutana. Kana bang pagwali sa adlaw igpapahulay? Apil ba na sa pagbantay sa adlaw igpapahulay o dili? Ang pagwali, apil na sa pagwali. Apan sa pagbantay sa adlaw ipapulay, dili na ka mangabig. Ngayon kabigon pa man nimo lang ay mo man kauban. Ay na kang kabig. Okay, diawa ko nangutana lagi sa pagkabig. Ang ako mangutana ang pagwali. Kana bang pagwali sa adlaw igpapahulay apil na sa pagbantay sa adlaw igpapahulay o dili? Apil lagi na ang pagwali sa adlaw Okay. ipapulay. Pero So, okay na sa ato pa, Ay sa okay na to, okay na to. Nabi na Sige. atong pana-update forma ka nga. Ako manon kong istorya, ayun pagsapaw-sapaw kay narban as napulo kasugo nga dili makas Isa-isa lang. Ako na sa kong istorya. Asag sapaw. Sige, istorya. Pag-istorya. Oh. Ang tubang nako, ang pagwali kabahin na sila siya sa buluhat sa adlaw ipapahulay. Pero wala magpasabot nga kumo kay ni San Pablo sa sinagoga na nagwali sila, nagbantay na sila. Ang ilang tuyo nangabig. Wala sila nagbantay. O, wala akong tubag. Okay. Kay matod nino mga big man. Matod dire sa contemporary English version sa Acts nga akong gibasa, matod dinhi. Paul and Barnabas beg them all to remain faithful to God. Napaka murnuwal kami lagi. Lapa. Okay. Matod dire, Paul and Barnabas beg them all to remain faithful to God. Akong pangutana, kini bang pagbeg nila, paghangyo nila nga kini sila magmatinod anon diha ka Ginoo. Kini nga ba nga pagkabig, usab ni pagkabig nga mubiya na sila sa Sabat o kanang magpabilin nga matinod anon sa Ginoo. Sino hindi mo San Pablo magpabilis lang anong sa Ginoo pero ano magpapabot save of the Pinas. So sa ilang buti pasabot nga kining giwalihan diri ni Kristo matunod anon na ning sa Ginoo unya gihangyo lang sila nga magpabilin sila nga matinod anon. Sa dihan nagmatinod anon sila unsang adlaw man ang ilang adlaw ipapahulay, Sabado dili? Pabilis lang matinod anon, wala magpasabot nga kung magbantay na ka sa 40 of the week, nawala na yung pagpamatinod-anon sa Ginoo. Napabilin silang nagtinod-anon sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga napabilin sila sa pagbantay sa ikapitong adlaw sa semana nga Sabado kay iya na sa mga Hudyo. Kinsa man ang mga Hudyo nga nagbantay sa ikapitong adlaw sa semana, kadto man ang mga tao ni Ginoong Hesukristo, dili mo na ang mga Kristiyanos. Dili ni mga Kristiyano na eh. Si Pablo, Kristiyano na dili. San Pablo Kristiyano. Ang San Pablo Kristiyano, lisod ang San Pablo Kristiyano. Ang kabig ni San Pablo, dili gito mga Kristiyano.
O sa Time sa ilahan ning pag kadali lang. Kita na nag-splatter diha. Palihog kog off sa microphone kay na may naga-kuan. Na may naga unsa. Or kanang kun amoy background nag-TV diha papahinay-hinay kamay kay moabot. No? So, natay time remaining 7 minutes and 35 seconds. Okay, padayon ang kuan, ang cross-examination. Okay, so kay Oyo naman ka nga ikapitong adlaw na. Si Pablo nga, nga nagsulod diha matud nimo nagwali. So ang matud nimo ang pagwali apel sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. So si Pablo diha nga nagwali sa ato pa nagbantay siya sa adlaw igpapahulay. Balik sa panguntahan kay more putol-putol man. Okay, dia. Ang gisultihan diri, diyan na lang. Ang gisultihan diri ni Pablo nga magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo katong nagbantay sa adlaw igpapahulay. So ang pag-ingon ba nga pagpabilin nga matinud-anon, mao ba ang pagbiya sa adlaw igpapahulay? Niya ang tubag. Ang pagpabilin sa matinud-anon, dili ang adlaw igpapahulay mao gibiyaan. Kun dili ang ikapitong adlaw sa semana nga gisunod ninyo mao nay gibiyaan, dili ang sugo nga adlaw igpapahulay. Kay ang nagsunod sa ikapitong adlaw sa semana kadto man ang mga kaaway ni Kristo, dili man na panahon sa dili man na mga Kristiyanos. Kanang mga tawhana supak man na ni Ginoong Hesukristo. Nga kauba nagbantay din na sila. San Pablo diha nga lahi man na ila, gikabig nila. Okay, pangutana. Sa ilahang pagkabig, sa ilahang pagkabig, ila bang gitudloan nga dili na magbantay sa ni anang teksto sa Acts chapter 13 nga dili na magbantay sa ikapitong adlaw nga Sabado? Wala yun sila nanudlo nga dili na mo magbantay sa adlaw igpapahulay. Magbantay sa adlaw igpapahulay, pero dili na lagi 7th day of the week. Ayaw na lang ipabuhos ng 7th day of the week. Dili na iya sa mga Kristiyanos. Iya na sa mga kaaway ni Ginoong Hesukristo. Oh, matod pa nimo kini 7th day of the week ning naa sa Acts chapter 13. Unya karon lagi dili naman po lagi ni 7th day of the week imong giingon. Ang pangutana? Asa may tinuod ani ang imong giingon ganiha nga 7th day of the week ning sa Acts chapter 13 o karon o katong giingon nimo karon nga dili ni 7th day of the week. Okay. Akong giingon ka ganiha nga sa Acts chapter 13 verse 13, 7th day of the week na sila nahitabo nga mingsulod silang San Pablo sa sinagoga. Pero ang pagsulod nila dili aron sa pag-observe o pagbantay sa 7th day of the week, aron sa pagngabig mga Hudiyo. Kabigon babaday na ni San Pablo kon mga Kristiyanos na diha nga si San Pablo Kristiyanos man. Busa nagpasabot nga dili na mga Kristiyanos ang nagbantay sa 7th day of the week, kundi mga Hudiyo nga gikabig ni San Pablo ngadto sa tinuohan sa pagka-Kristiyano. Okay na. Sige lang, irespetuhan ta lang na imong tubag. Karon, mato diri sa inyong libro, no? Kining Pasyong Mahal. Ang ingon din ito'y pasunod sa atin. Kinsa man ning atin din mga Kristiyanos, kaya mo agi ng libro, kami gina mga Kristiyanos. Mga Kristiyanos. Mato din ito'y pasunod sa atin. Kini mga Kristiyanos siling dire na ipinagbili na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Tinuod ni dili? Ay, tinuod kay na, pero di na 7th day of the week. First day of the week na nga Sabado, nga pahulay. Ang Sabado manggod pinangga, wa na magpasabot nga 7th day of the week kanunay. Ang buti pasabot na pahulay. Dili 7th day of the week. Ang 7th day of the week iya sa mga Hudiyo. Ang first day of the week Sabado, pahulay alang namong mga Kristiyanos. Ang magunang libro di Kristiyanos gina Sabado, first day of the week. Okay. O diha. 4 minutes. Okay, diha. 4 Pasaw minutes. na to sa ibabaw. Matod nimo kining Sabado dire first day of the week. Karon ingon dire. At sa Henesis na libro nalalaman ay ganito. Nang lalangin itong mundo nitong Dios na totoo, kaarawan ng Domingo. Kining Domingo dire, ikapila man ning adlaw sa semana? Ay, natural. First day of the week na Domingo. First day of the week. First day of the week. Karon, ang ingon din 6 na araw. Gikan sa Domingo, gikan sa Domingo,
6 na araw gikan sa Domingo nga maong unang adlaw sa semana. 6 na araw ay bago niyari itong mundo, 10 nang gawin ng tao, nagtahan sa ikapito. Kini bang nagtahan sa ikapito? Domingo basad ni nga ikapito? Pinangga sa Genesis wala pa Ang ako pangutana kategorikal. Ini bang gisulti diri nga Domingo matod nimo mao ning unang adlaw sa semana. Karon ingon diri ang Diyos nagtrabaho sa unong kaadlaw. Una ingon siya nagkita sa Domingo. Mga debaters, pakomenta ko gamay ha. Komenta ko gamay. Sa Genesis, palibang ko ha. Sa Genesis, walay nabasa diya nga Lunes, Martes, Miyerkules. Objection, Mr. Mugamit Moderator. na diya og term na Objection, unang Mr. adlaw, Moderator. unang Objection. adlaw. Pag moderate Yes. lang sa kayo, di man sa cross-examine, wala ang kuan man. Ang Lagi, cross-examine. So, lagi. dili man panahon Di ba, ang atong general term lang nato ba? No. Ang okay ra na. Sige lang, Mr. Moderator. General term lang Kay nato ba? ang panahon mo ni karon sa cross-examine. So, hatagan na to gigayon nga motubag ang affirmative. Lagi. Ang wala may ang moderator dili pa na panahon sa pagkomentar o sa pagpasabot sa maong gipamahayag. Lagi. Sige. So, Pasabot ko. ang Ato lang para maklaro nato. Para maklaro nato, no? Para maklaro nato, no? Kanang unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, mao gina siya sa Genesis. Okay? So, kanang pagkasinabot lang mo kay naaman tay mga listener, no? Naaman tay mo lagi. Ako man ning gibasa. So, ang cross-examination nimo, Inyuha libro man sa Katoliko akong gibasa, Mr. Moderator. So, diri ra ko magbase sa pangutana. okay. Okay. Sige. So, libro sa Pasyong Katoliko. mahal ha, sa pasyong mahal. Okay. Sige. Padayon. Usbon ako ha, resume ang time. Kining giingon diri nga nang lalangin itong mundo kaarawan ng Domingo, so sa gisugod diri adlaw sa Domingo matod nimo una ning adlaw sa semana. Karon matod pa diri 6 na araw niyari itong mundo sulod sa unong kaadlaw. Nagtahan sa ikapito, kining ikapito diri Domingo ba gihapon ni o dili? Pinangga kanang pulong Domingo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang ako pangutana kategorikal. Nga tumagong kategorikal ang Domingo ang pangutana nagtahan diri sa ikapito. Domingo ba gihapon ni o dili? Brother, libro nga referensya nga libro sa Katoliko nga iyang Walay gi-mention dito nga kana diha first day of the week o second day of the week kay diha sa panahon tuon wala pangalan wala sa kalendar mo kapayngalan ang mga adlaw nila panahon na panahon na nasa 2 versikulo 8 na Objection, Mr. Moderator. Wa man ko mangutana kung naabay pangalan o wala. Ang akong kaabang, be responsive lang. Be responsive sa mga kaya ako, nagtubag ko sa imo gani, honest ko din akong tubag. So, be responsive lang. Risyo mang tayo, Mr. Moderator. Ni ang ko na ka kagani ha. Kabila ta mo giingnan. Ang ko na ka kagani Hindi ha. mag-apil-apil sa bubot. Kaya ang line up, bukat kayo. Brother Danny, Ha? ang iyang question, nag-base siya sa iyang referensya na libro ko sa Katoliko. No? Tumana iyang gipamahayag ganina, gihapon siya ni Kuha o pangutana karon, mahitungod ang libruha. So tumaga siya diha, kategorikal, kaya ang iyang pangutana, answerable ba yes or no? So Brad Dan, usba ang imong pangutana nga kana, pangutana. Okay, diya pangutana. Klaro ra ko diha mo brother. Nadinlustre. ay klaro to mo eh. Kinsan ni. Klaro na. Okay, diya. Sige. Ni angko na ka nga kining Domingo diri nga kung nga gisulti sa inyong libro Murag si Mujako. kanang unang adlaw sa semana. Karon matod sa inyong libro nga gikan sa Domingo sa kung saanom ka adlaw niyari itong mundo. Una, nagtahan sa ikapito. Kini bang ikapito dinhi? Domingo ba sa gihapon ni o dili? Ni akong tubag. Dili. Tungod kay ano? Ang Genesis 2:3 creation na igsoon.
ang Ginoo gihimo niya ang tanang butang butan pero diha ba napapasabot niya doon na pinangga pay ngalan ang mga adlaw na ng kanuna busa dili na nimo pwede mong ipahoma sa imong sigarugan pay ngalan ang mga adlaw ng panahon na pinangga kana pulong dito ang napasabot ng pulong diming Okay na tay. Okay na. Okay. Matod 1 minute. nimo, 1 minute. matod nimo dili ni Domingo. Karon kay matod man nimo diri. Ang Domingo mo ay unang adlaw sa Kalimutan mo na yan, sige magliba. dili ta na ko ay wala pala ngalan ng mga adlaw Shumai rice. Ako ay Kaluguran sobra-sobra Kasada wala lagi ngalan dito ba wala lagi Kinsa man ang nakapil-apil? Kinsa man ang nakapil-apil? Ay, kinsa man ang dili ta mag-apil-apil diha nga kuan mga listener. Palihog lang ko off sa inyong microphone. Respeto ta sa debaters, ha? Relax lang. Friendly debate man wala may giligsan ani mo gani nang nagdebate ta kay para maklaro nato unsa ang pakipos ang time, baruganan Mr. nato Moderator. nga mga kuan. O nakapos ang time seconds na lang. So palihog lang ta mo respeto ta. Kung wala tay respeto ani aw murag natay amahan, no? So palihog resume Okay. ang pangutana. Okay. Diari siyam. Ang inyong libro nagsulti nga sa gilalang ang mundo Domingo ginganlan niya nga adlaw Brad, last ka pangutana na kay 30 segundos niya paguman na patubagon na to siya. 36 seconds ang nabilin pangutana paguman ang tubag nga 36 seconds ihatag na to sa kuan sa wala na ko'y time, Mr. Moderator. Wala na ko'y time. Yes, nag-alarm ako ganina 2 minutes na lang. So karon 36 seconds. Final question na ka kay kaning 36 seconds i-consume na ni siyang tubag. Okay, kuan ko na lang na. Wave ko na lang na. Ayaw. Pagkahatag sa pangutana, final question, kay ang 36 seconds, kang Dani na. Dili, katubag. okay na sa kuha. Okay na lang sa kuha, Mr. Moderator. I-wave ko na lang na ako ang time nga nabilin. Okay. So, anhin na ta karon sa ribatal. Kay, humanam man ta sa atong cross-examination. So, nadungog na to mga kaigsuunan, no? Nga ni-wave na si Sayang Pangutana. Naapon ta siya final question niya. Napay nabilin nga 36 seconds. So, ari na ta karon sa last segment, sa round 2. Kaya wala naman tayo conclusion. Kay taas man ang ribatal, which is 10 minutes. So, sila na ang magkuha na. So, ganina, ang niuna og ribatal ganina, ang side sa Seventh-day Adventist na si Brother Dan. Karon ihatag na to karon sa side sa Roman Catholic Church sa to Brother Danny. Ang 10 minutes nga ribatal, final ribatal, wala ni siya objection. So, Brad Danny, ribatal palihog. Go ahead. sa makausap ka daghang salamat sa lahurot nga moderator o ignon man sa ako ang pinangga nga kaatbang Bradan ug sa tanan nga mga nagtan-aw sa Facebook karon. Atong pinangga nagpamatuod siya nga Sabado, ikapitong adlaw sa semana, mao ang adlang igpapahulay sa mga Kristiyanos. Iyang gigamitan sa libro natong mga Katoliko nga Pasyong Mahal, iyang gigamit nga ipangilin ang Sabado. Kanang Sabado nga gihisgutan dia, wala na magpasabot lagi nga 7th day of the week na kay kanalging pulong Sabado, dili na kanunay nagpasabot og 7th day of the week. Kung dili gikan man guna sa Spanish nga pinulungan nga ang pasabot o rest o pahulay. Gigamit sa atong pinangga ang Genesis Kapitulo 2 versikulo 2 ato sa 3. Kaya kunong Domingo nga gihisgutan diha, ikapitong adlaw ba kuno ni sa semana o unang adlaw ba kuno ni sa semana. Muna nga ako siyang gitubag nga dili nato pwede ipahaom ang Genesis ang naa sa ato ang huna-huna. Ngayon, ang Genesis panahon sa kreasyon wala pa ngalan ang mga adlaw na ng panahon ng mga kigsunan. Mao na gisulti ni San Pedro sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 8 nga ang usa ka adlaw sa Ginoo
ingon nga usa ka libo ka adlaw sa mga tawo. Ug ang usa ka libo ka adlaw sa tawo ingon lamang sa usa ka adlaw sa Ginoo. Busa dili na nimo pwede nga imo nang ipahaom-haom sa imong naa sa imong hunahuna nga kana 7th day of the week. Kay wala kay ngalan ang mga adlaw ni anang panahon na. Giingon diha nga sa unang adlaw gihimo niya ana og sa ikapitong adlaw gipanalanginan niya. Kanang gipanalanginan sa ikapitong adlaw. Dili man na 7th day of the week. Kaysa mas akong giingon nga wala kay ngalan ang mga adlaw. Og sa ikapitong adlaw mipahulay siya wa man na magpasabot nga mipahulay siya nga kanang mingundang na gid siya og pamuhat. Nagpadayon man gihapon og pamuhat. Dili ta magbase sa sugo sa atong Ginoo. Kay ang Genesis 2:3 dili man na mao'y sugo sa atong Ginoo. Dili ta sa sugo sa Ginoo. Kining Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga nag-ingon, hinumdumi ang adlaw igpapahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw ug ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. Dili na ta magbase sa sugo. Kung atong tinambanon pag kwenta mga kaigsunan nga nganong kaming mga Katoliko nagbantay yun may sa unang adlaw sa semana kay nagbase mi aning sugo nga atong mabasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 nga ang tawo mo trabaho sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapito pahulay. Na kaming mga Katoliko, mga Kristiyano nga Katoliko dili man na nato malalis bisan gani kamong mga Seventh Day Adventist diha sa inyong mga eskwelahan, sa inyong mga opisina. Di man gyud mo trabaho og Domingo. Lunes man gyud mo magtugod og trabaho. Daghan mo mo sa SDA nga nagtrabaho sa panggobyerno nga mga buhatan. Di man mo duty og Domingo. Lunes man gyud mo magtugod og trabaho. Muna kung ato pag sunod wala ilaing nga nakatuman kundi lang yung mga Katoliko. Unang adlaw sa amang pagtrabaho Lunes man, or ba ni balik-balik kung dahil ninyo unsa ang unang adlaw sa semana, wala itay labi sa unang adlaw sa semana, Domingo. Pero ang akong giingon unsa ang unang adlaw magsugod ta trabaho sumala sa sugo sa Ginoo. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Unang adlaw sa pagtrabaho Lunes. Kay Lunes ng unang adlaw sa pagtrabaho, unang adlaw pag ikapito ay Domingo na. Maingon ra ba ning ato ang mga pinangga nga mga kaisunan nga mga sabadista nga Brad kanang Lunes nga magsugod og trabaho Brad dili man na sugo sa Ginoo. Sugo man na sa tawo, balaod man na sa tawo. Balaod man na sa gobyerno. Wa din ni kahibalo atong mga pinangga nga mga Seventh Day Adventist nga unsay giingon ni San Pablo da sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 nga miingon si San Pablo nga mahimo ay unang Korinto man ini Roma kapitulo 13 Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 2 nga kinahanglan ang tanan magtahod sa mga punuan sa pangagamhanan kay walay pamunuan nga dili tinugutan sa Dios. Ang mga kagamhanan karon tinukod sa Dios, busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayon. Bisan pa di ay mga kaigsuonan og gibalaod na sa gobyerno nga Lunes gyud magsugod og trabaho apan tinugutan na sa Ginoo. Unya kay tinugutan mo na sa Ginoo dili di ay sayop ang mga Katoliko nga namahulay og unang adlaw sa semana kon Domingo. Kay matod palagi sa libro ni Mark Finley, abi na kong mangutana nga akong pinangga aning maong libro nga akong gigamit kay matod pa niya nga mangutana ko siya nako aning referensya nga akong gigamit nga ilang libro, wa man nagpaabot nga mutandog siya, wa man niya gitandog, tingala kung anong wa niya gitandog. Kay gani ang libro
sa ilahang kauban nga si Mark Finley, nya kini si Mark Finley dili ni mahamay-hamay nga SDA. Kay dako ni Grangko, Vice President man siguro ni siya sa conference sa Seventh-day Adventist. Nagtugaan man nga ang mga disipulo ni Ginoong Kristo daan man din bantay sa unang adlaw sa simana kung Domingo. Unsay hinungdan nga nung Domingo sila nagbantay? Tungod kay sa adlang Domingo nabanhaw ang atong Ginoo. Ang katong sa Genesis sa creation to siya. Unya ang sa kaning sa unang adlaw sa simana mao man ni ang redemption, mao man ang katong kaluwasan. Mao man giingon ni San Pablo nga unang Korinto 15:14 nga miingon sa San Pablo nga kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug kawang usab ang among giwali. Unya, nganong kamong mga Seventh-day Adventist kauban man ka ninyo San Pablo, nganong wa man lagi mo sunod ni San Pablo? Unya, may imo pag yung ipamugos nga 7th day of the week misulod si San Pablo. Wala mo istupak nga misulod San Pablo sinagoga 7th day of the week. Pero ang ilang gituyo diha wala magdili ingon nga magbantay sila o mag-observe sila sa pahulay nga 7th day of the week. Last 2 minutes. Mao nay punto diha. Akong balikon nga ang pagsulod ni San Pablo sa sinagoga sa ikapitong adlaw sa semana kun Sabado, wala na magpasabot nga nagbantay sila, nag-observe sila, kundili nangabig sila anang panahona. Dili man mahitabo nga ang Kristiyanos kabigo ni San Pablo ngadto sa pagkahudyo nabali na imong kahimtang ni anong maong argumento nga ang nagbantay sa ikapitong adlaw mao na hinuoy Kristiyanos. Unya mao na hinuoy kabigon sa pagkahudyo. Dakong balitaan na busa ang atong pinangga lagi sama sa kong giingon nga wa gyud niya napabarog ang iyang argumento nga matudaan. Kabisan gani wa gyud mabasa nga misulod si San Pablo sa sinagoga nga nagbantay o nagbalaan sila. Kung dili isulod lang, di ka nang misulod, dili pa na basihan nga siya nagbantay na. Kay bisan gani ako pwede man ko musulod sa imong simbahan. Kunya, kung musulod ko sa imong simbahan, hindi po ko nga bantay ko sa ikapitong adlaw sa semana. Kunya, 30 segundos. Patungitan kung ikaw po musulod sa amo ang simbahan, isipon na di ka na mo nga nagbantay ka sa unang adlaw sa semana. Dili. Ang punto manggod nga mga kaigsuunan nga ang sugo sa atong Ginoo nga kinahanglan nga sa usa ka semana ang tanang tawo, tanang katawhan sa tibuok kalibutan kinahanglan nga mugahin gayud og usa ka adlaw human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho sa tawo aron sa pagsimba. Okay, time up. Daghang salamat. Brad Danny. So ato na pong ihatag ang lain nga 10 minutos para sa ribatal sa atong igsuon nga si Bradan Masin sa Seventh-day Adventist. So Bradan, imong panahon, go ahead. Bradan. Asa si Bradan? Sorry, naka-off mic na ko. Off mic Sige na ka. Okay. Sige ko yun, naka-off na ko. Abilog, nagluod ka. So Bradan, rebattle time. So final Okay, so, rebattle. So paminaw Shout ta. out kang Brother Jomel. Na mga kahigalaan, ingon niya nga wala ko napangutana ang kuan. Nagbahay gani ko nga nahutdan kog time nga wala ko napangutana ang iyang mga libro mga kahigalaan nga gigamit kay ako at least nalipay ko nga anong iyang gigamit ng kay Mark Finley mga kahigalaan tungod kay nakahibaw ko nga ang akong kaatbang sa iyang pagbasa na wag yun siya nakasabot sa gisulti ni Mark Finley. Ako lang gipangita nga ko ang picture unta nako ni anang libro ha pero wa na delete yata daghan ko yung mga kwan. Pero diya ang gisulti ni Mark Finley mga kahigalaan ha, sa maong libro. Ingon din ni Mark Finley, it is often stated. Unsay gingon? Kini kasagaran nga gisulti, ginapahayag nga ang mga apostoles nagbantay sa adlawng igpapahula,
nag-keep sa Domingo bilang adlaw ipapahulay. Wala buot ni pasabot mga higala nga ang barugana ni Mark Finley, nga si Mark Finley nagpamatuod na nga ang mga apostoles nagbantay sa adlaw ipapahulay. Unsay giingon? Ang simple nga giingon ni Mark Finley nga kasagaran gisulti kini sa kadaghanan or sa uban. It is often stated, maunay wa niya masabtan, ambot lang. Simple ra man unta ning English ni nga no man masabtan. It is often stated nga kana siya kinsa gitumong ni Mark Finley sa iyang tubag. Kadtong mga nag-ingon, kasagaran giingon sa uban nga kini mao ang adlaw ipapahulay nga gibantayan sa mga Kristiyano. Ang problema mga higala kay iyang giputol ang maong gibasa niya. Kay nga man si Mark Finley, amaton pa din ni Mark Finley, but the scripture ingon pa din ang Biblia nagsulti sa New Testament na ay 8 lamang iyan nang gipakita ang 8 ka mga teksto sa Biblia nga 8 ka teksto sa Biblia mga higala nga nagsulti bahin sa unang adlaw sa semana. Og matod pa ni Mark Finley, ni anang mga teksto wala kay mabasa nga ang mga apostoles nagbantay sa adlaw Domingo isip adlaw igpapahulay. Maunay sumpon wagi giputol sa akong kaatbang kay haron muhaom kuno sa iya. Mauna nga nalipay kung iya nang gibasa. Wala na ako siya napangutana kinahopdan lang kog time. Karon iya pong gibasa tong last day events nga ang sa to kanang gipugos no sa pagbantay sa mini nga Sabat nga Sabado. Dumdungon na to siya ni angko na siya nga ang pulong Sabado duha ang kahulugan. So karon ang unsa man ang statement ni Ellen G. White mga kahigalaan. Si Ellen G. White dumdungon na dapat na tong mahibawan nga si Ellen G. White dili Bisaya English si Ellen G. White. So basahon nato sa English kung unsa na siya nga Sabado ang gitumong diha. O diha. Last day events gyapon ni si Mrs. White gyapon nagsulti niini. Sa giingon din she has given to the world a false Sabbath instead of the Sabbath of the fourth commandments. Buot pasabot ang ipasabot din ni Mrs. White mga kagilan. Ang sayop nga Sabat katong dili Sabat sa fourth commandments. Unsa man diya? Usa gyapon ka statement ni Mrs. White. Si Mrs. White maoy dapat nga magpasabot ni ini. Gini gisulat gyapon ni Mrs. White sa Manuscript Release Volume 20 page 14 paragraph 2. Unsa man nga klase nga false Sabbath diya? The claims of the false Sabbaths will be brought to the front, and the rulers and the people of the act upon the principle of the short-sighted policy. The false Sabbath, ang statement ni Mrs. White the false Sabbath, the first day of the week, ang sayop di ay ang mini di ay nga igpapahulay nga gitumong ni Mrs. White sa iyang gibasa katong gipaila nila nga unang adlaw sa semana. So klaro mga kahigalaan, amo na nga excited ko basta na ay mga mubasa sa mga writings ni Mrs. White kay atong maklaruhan. Karon arita ang akong actually sa akong katbang mga kahigalaan, wa gyud siya gibungkag sa ako ang mga referensya ilabi na sa mga libro nako nga gibasa. Wa pod siya ang iya naghimo siya iyang kaugalingong argumento. Imagino nimo na nga basta Sabado gani nag-adlaw igpapahulay. Unang adlaw na sa semana dinhi siya naapiki sa ako dire ipasabot ko lang dinhi siya naapiki sa ilahang pasyong mahal mga kahigalaan. Imagino nimo na sa nang lalangin itong mundo basula ni no basula ni ang imuhang libro kay nganong ginganlan man ni dinhig Domingo. No matod pa din nang lalangin itong mundo kaarawan ng Domingo. Klaro nga ang giingon nga ang paglalang kaarawan ng Domingo. Tinuod lagi. Unya ning angkon man siya nga kana di ay nga Domingo unang adlaw sa semana. Karon matod niya kay kining silingko nagtahan sa ikapito. Kini bang ikapito? Domingo ni ingon siya dili. Karon kung dili ni Domingo unsa ning adlaw? No, wala na ako gipadayon mga kigalaan kay mo lihay raman sa gihapon pero at least klaro nagtahan sa ikapito itong Dios na totoo.
Gitug-anan ta nga ang Dios ang Dios nagtahan sa ikapito. Karon ingon niya ang Sabado kuno diri nga ipangilin dili kuno ni ikapitong adlaw sa semana. Tanawa ang construction sa statement. Ito'y pasunod sa atin. Kining word nga ito'y dili ni iro. ito'y kining word nga ito mga kahigalaan nagpunting kini sa gisulti ni sa ilang libro nga ikapito nga nagtahan ang Dios. Klaro nga kung ang Domingo mao'y giingon nga unang adlaw mga kahigalaan sa semana, ang ikapito nga kung saan nagtahan ang Dios, Sabado. Ikapitong adlaw sa semana ay nagkuan nga sa adlaw igpapahulay unang adlaw na sa semana. Kaya ang klaro nga giingon diri, ang Sabado ipangilin kining Sabado diri iya lang gipalusot ha. Iya lang gipalusot nga dili kuno ni ikapitong adlaw sa semana. Pero klaro, ito'y pasunod sa atin. Unsa ipasunod sa aton? Katong Dios nga nagtahan sa ikapito. Unsa man ang ikapitong adlaw kay matod niya dili na Domingo. Unya ingon dra Sabado ipangilin. Palusot. Palusot mga kahigalaan. Klaro bisag unsa og balik-balik mga kahigalaan sa akong kaatbang di gyud niya masupak ang akong kuan. Ang mga gipabarog. Ang iya lang gipagawas sa publiko sa mga naminaw nga basta magsultig ning adlaw igpapahulay aw magsultig Sabado. Pag dili mo pabor sa ilaha, Domingo na. No, ilaha lang mga nga argumento pero di mga kigalaan. Dunga ka nato punan. Di sulat gyapon ni silang mga libro, The Faith of Millions. Last 2 Gisulat minutes. Ni dali agad. Ni Reverend John O'Brien, no ang nagsulat ni si John O'Brien mga kahigalaan. Di klaro ha? The third commandment is remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one concerns our duty to God, particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday. Ang pulong Sabado nagkahulugang pahulay o kana Sabado, Saturday, the 7th day of the week. Unya matod pa niya mga kahigalaan nga dili na siya specific kay sigibasin niya sa pagtrabaho. Unya ang ikapito kuno, ang ikapito gikan sa pagtrabaho, mauna siya adlaw igpapahulay. Unya kay siya ipalusot niya Lunes man sila nagumpisa. Pag sure, di ay giingon sa inyong libro nga wa nimo nabasahan. But since Saturday, not Sunday, is specified in the Bible. Unsay giingon? Ang Sabado dili mo'y gi-specified. Mao'y gitumong, mao'y gitumbok sa Biblia. Mauna nga nag-ingon ang inyong libro mga kahigalaan nga sulat ni Cardinal Gibbons. Ito mga referensya kadugay po nato ani makita. The faith of our fathers sa page 89 di anya. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find even a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ang Domingo dili balaan, dili adlaw igpapahulay. The scriptures enforce the religious observance of Saturday. Sabado, alang ingnon pa na nimo kanang Saturday diha, dili na Sabado, dili na ikapitong adlaw sa semana. Alang na ingnon nimo Saturday, Domingo po na. Dili po mga kahigalaan. Klaro di pa? Ha? 10 seconds. So klaro nga na humanon. 10 minutes ba? Nganong 5 minutes naman ako lagi. 10 minutes sa. Basi i-review pa nimo ning video na kay Brad Russia. 10 minutes o niya, 5 minutes naman lagi ako alagi? 10 minutes ay basi i-review pa nimo ning live. Last na lang ha, kaya napag 10 seconds. Dia. Rabata ka Russia. Wala rabata nagkuan diri. Wala rabata na Antiquities, di ba? Antiquities of the Christian Church Volume 2 Book 20. Di ay giingon. The ancient Christians were very careful in the observance of Saturday, the 7th day of the week. It is a plan of all Oriental churches and the greatest part of the world observe the Sabbath. Athanasius likewise tells us that they held religious assembly on the Sabbath, not because they were infected to Judaism, but to worship the master of the Sabbath. Epiphanius says the same. Klaro na mga kaigalan. Humana. Okay, so daghang salamat
mga kaigsunan.